Happy birthday to you. Happy birthday. Hello guys, mayong gabi. Kuha lang guys, nag-video gamay kay mag-explain ko guys ba kay. Nagpasalamat ko guys kadaghan nag-greet sa kong happy birthday karong adlaw pero at the same time nabalaka ko kay. In reality gid guys, ang akong birthday January 21. Timan niyo January 21 pag akong birthday guys. Pero kaning birthday na ako sa Facebook, pinasahi man eh. I mean kanang kaning mga time is way back 2013 o 2014 ba to. Nay naghatag gifts ako akong mga barkada ba sa church o sa katrabaho nako. Tapos ang ilang gifts ako guys is mo pa ko malimot ato guys sa mga daan na kasinina ba kanang mga nasulob pero mayo na ang uban siguro uniform kita sa trabaho pero basta mga nice kayo. Tapos gisulod din na lang karton bitaw kanang nasa mall man to. Kaya sa Robinson nga mga karton ba nga di mura pong social mga bag ko. So abi nila kanang murag sagip ka pamilyar tabang-tabang sa kuha kay syempre struggle ko sa Manila to nga time syempre nagkatag-kwartal to di ka Mindanao. Ang nahitabo dayon kay kanang sa kabalo nga unsa na ka appreciate tong inagyatag sa kuha kay usually man gud sa wala ta ganahan ko nang magkitay makahatag pero lahi ko yung feeling nga nang maka-receive ta og kanang regalo di ay nga dili nimo birthday wala okasyon tagang regalo surprise kay ko adto syempre wala may ko kadawat ng mga regalo kay duha rin ako ninay wala ko ninay duha akong ninay ang isa na ko kaninay kay goodbye na sa earth ang isa din kay wala lang basta kay naisa pero dili kay mi makita nga inana ang hitabo inigaw man na yun guys mo tong sugod na tong adlaw gihimo rin akong birthday sa Facebook ang September 6 kay para inaugurate din ako siya di na ako siya malimtan nga somehow na ay mga barkada o mga kaila sa trabaho sa church nga nagpakabana nga isang dili na akong birthday isang dili siya something special na day pero nahimo niyang special so from that point on ana na dayon gihimo rin akong birthday September 6 pasensya gid kayo sa wala pa nakabalo mostly ako mga close friend kabalo na sa nga dili birthday pero ilang kong dokumentan nga scam daw wala mo ko nag-scam just happen nga naging hitabuan ang special sa kunang adlaw ana ba so inana lang kay usually kita man tayo makahatag-hatag pero kanang feeling gid nga kita makadawat nice kayo eh ba balag si kanhan pa to nga sina pero memorable antod karon na pa na dire napamasikanhan dia. Ano, dumi dito. Oh, dumi dito na. Tag na. Kaya nagtuo man gud sila. Ay dahan ko na dawat ka message sa Facebook ba. Nasa page nag-scam ko sa kadlaw sa page. Hala nagtuo sila dato si Bulkit. Guys, for the record guys, ang almost akong mga gamit kanang na akong mga sweldo akong gamit kaya parang natural lang gid sa balay kay ginay-nay na ko renovate ang balay. Ug wala gid dili gid ko dato. Ug dili gid ko ako sa mo ta sa Facebook wa tay kita zero gid may promise. Tapos among kita sa YouTube in reality karon nga ma'am is nara sa 17k. Wa ba tumay so dili ko dato. Laagan pagiging ko. O ana. In reality guys gusto pagid mo prueba na, gusto mo resibo. Dili ko dato guys kuan lang. Medyo nakuan lang tarong-tarong mong balay kay wala man pud kay kanang uyab nga gastuhan kaayo. Mawala mo inay nana. Pamilya man diri balay renovate sa balay nana. Mo niyo makita nga naisat sa balay, mo na ginang naitabo nga ginagawa nako sa Facebook. Mo kaon og lapok. Noise kanal. Salamat gyud sa inyo guys sa pagpala dia guys ha. Kani ako is ako lang giklaro nga di na ko birthday karon. Nakadawat ko ani nga adlaw ra og maayo nga gift. Gikan sa akong mga barkada sa Manila. Wala pa ko nakatry og dawat nga gikan sa kuan Visayas ug sa Mindanao. Mas ganahan mo. Basta lain na sila ko katrayo ka lang. Pero nakoy kaming dako na anghel nako all the way from layo nga lugar. Pero basta ganahan mo dira. Dawat ko mga kanang mga sinuluban ninyo. Yes. Kina inyo dia padala gali. Abi ninyo wala ko nang hinanglan ana. Kung nagtuon sa dato ko, susulan dato pa lang ako. Akong motor kita ninyo ba? 11,000 to is sikanan third hand. Basta kay Rusi, 11,000. Rusi. Lahi sa Rusi kay magalarag hangyo ba. So guys, so nagluto din ka ng manok na Bisaya gipangayon ako sa akong manghod. Kada ni mong manok na Bisaya guys kay kuanin siya kay wa kabalo akong mama. Mama akong manghod ba ngayang natas ako kay single mom nga manok. Pag ihaw na mo ganina kay na naman na itlog. Wala single mom man wala man mi kabalo kung kinsay nag-upa sa iya mo nang mga anak buros naman siya. Single mom. Panalagsa na kay ng manok nga nay kanang kuan nay partner.
Lami gini, gihumot kayo. Basta single ma'am, humot. Kumapigay lang. O, kanya kasagara po sa single ma'am, medyo kang, di man talaga pero kadagan ka ng mga tambukon o sampot ba? Single ma'am nga, manok. Kamu sa mga sakitan nila, manok ka ba niyang topic? Gusto ba niya lutuan? Ha? Tuto na ni? Sige. So guys, salamat kayo sa pagtanaw niya. Kato, mara tong explanation ako nga nag-birthday ko September 6 sa Facebook ka. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe akong YouTube channel Daddy Chumi Comedy, Boy Bulkit Adventure og pag-follow pod mo sa ako ang Boy Bulkit nga official fan page. Sa dali sa kulang pag 2,000 dito ka tao guys para i-monetize ko ba. Halo, bad mo.